Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsoon diha ni Kristo malipayong adlaw nga Domingo. Nini ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, kita gipasabot nga ang tanang panghitabo sa kinabuhi ni Kristo katumanan lamang sa unsay nahisulat bahin kaniya diha sa balaang kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos og mamatay. Apan sa ikatulong adlaw siya mabanhaw. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, gibag-o sa Dios ang tanan nga iyang gimugna, ang tibuok niyang kabinuhatan. Busa, daygon og pasalamatan ta siya nining Santos nga Eucharistia, uban sa atong kinasing-kasing nga mga halad, o kining mosunod nga mga pangamoyo. Kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing himpit. Daigong ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw, o bulang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta. Sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa kaayo sa Ginoo nga bisan na atas kalisod panahon sa pandemya ni agihapon kita nagpadayon sa ato ang mga buhat buhi uban sa Dios. Mga igsoon ko diha ni Kristo ni anata sa ikatulo nga Domingo sa panahon sa Paskos pagkabanhaw. Atong ihalad kining santos nga misa alang sa inyong mga katuyuan kamo nga nagsimba karon pinaagi sa telebisyon ug alang sa katuyuan usab sa Daughters of St. Paul ug usab nga unta maundang na ang pandemya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Nagakumpisal ako sa Dios magagagahom sa tanan o ganinyo mga igsoon nga nakalapas akog dako o yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o ganinyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. O kadait sa iyang mga tao, bini sa yuta. Ginoong Diyos, langit lumari, Diyos sa mahal, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawata ang himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam nun, O Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, maglipayon ta kanunayang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya, sa pagkasinago, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus, apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan, ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kon si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata,
ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa, paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong nawong. Ginoo, Ipadanag ka nako ang imong nawong. Sa akong pagsangpit, tubaga ako, o Diyos ko nga matarong. Ikaw nga naghupay ka nako sa akong kagulanan. Kaluyi ako ug pamati ang akong pag-ampo. Ginoo, Padanag ka nako ang imong nawong. Hibaluing ang Ginoo nagabuhat ug katingalahan alang sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. O Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong nawong. Sa akong paghigda, makatulog dayon ako nga malinawon. Kay ikaw lamang, o Ginoo, nagdala og kasiguruan sa akong puloy anan. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong nawong. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong nawong. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuuran.
Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Magdaigon ang Diyos. Hallelujah. Magdaigon ang Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan. Ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sakalit mibarog ang Ginoo taliwala nila og miingon. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghuna-huna nga nakakita sila espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa og makita ninyo, kayang espiritu walay unod og mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Do na ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya mingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya, gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini ang nahisulat, nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos, ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iya ngalan, ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kamo bang nakasinati nga namatyan? Siguro ko nga kung ang namatay inyong gimahal pag-ayo, dili mahikling na agyud sa inyong huna-huna nga kanindot unta Ginoo og kining akong bana ba pananglit, asawa o kining akong anak mabuhi. Gusto unta kay ka nga ug mahimo pa lang kung namatay man ni buhi ang Ginoo, ibalik ka nako. O kung dili man gani gyud, muingon ka nga, Ginoo, kung mahimo padamguha ko sa akong minahal, kay hawang ang akong gibati o gimingaw na ko niya. Gusto ka nga makita nimo siya, bisan sa damgo lang siya nga namatay. Ang ato God nga nahibaw-an, nga kung mamatay ang tao, patay na gyud siya,
sa kinabuhing tawhanon o dinhis kalibutan, dili na nimo gyud siya ikauban pa. Mao nga ang imong hunahuna tungod kay Kristiyano, Katoliko, kung buhion man siya sa katapusang adlaw. Mausab ni ang panghunahuna sa mga Hudiyo nga kung naay mamatay aw mabanhaw man na siya, kay nituo man silang pagkabanhaw, apan adto na sa katapusang adlaw. Mao nga karon matud pa sa ato ang ebanghelyo, nagtaho ang duha ka mga tinun-an nga gipakita ni Hesus samtang naglakaw kining duha ka tinun-an paingon sa Emmaus. Pagka amgo nila nga si Hesus day katong ilang gikauban sa paglakaw, gikauban sa pagpangaon, na mauli sila og mitaho sa ilang mga kauban nga nakita nila si Hesus ni uban silang panaw nakigpanghaon uban kanila. Dili lang kining duha ka tinun-an mo'y nagtaho sa mga apostoles, hasta ang mga babay nga niadto sa lubnganan nga mao ni atong nahibaw-an sa unang Domingo sa pagkabanhaw sa atong pagsaulog sa liturhiya nga nagtaho sab sila sa mga apostoles. Mao nga buot ipasabot ang mga apostoles nga nahigugma sa ilang magtutudlo, gusto unta kaayo nga makita nila si Hesus apan ang ilang pagtuo nga dili pagyud na mahitabo adto na sa katapusang adlaw. Pero naa may gitaho sa ilahang mga kauban nga nabanhaw si Hesus. Niingon ang mga babae nga gipakita ni Hesus, niingon ning duha ka tinun-an nga nabanhaw si Hesus, mao nga labing tinuod nagsagol ni ang ilang gibati karon. Nagsagol ni naa sila'y kalipay, apan dili lang kalipay, naasad nila ang kahadlok. Tungod kay nalipay sila lagi kay nabuhi sumapas taho, pero nahadlok sad sila kung unsa unyay mahitabo kanila kung magpakita kanila si Hesus. Ilaharabang gibiyaan sa dihang si Hesus gidakop, gibiyaan sa mga apostoles. Si Pedro, sa dihang gidakop si Hesus, gipangutana, gilimod. Mao na nga kung nabuhi si Hesus, nalipay sila, pero nahadlok sab sila. Unsa kay mahitabo inigpakita ni Hesus kanila. So samtang naa sila ng pagbatian na ang kaguol, kalipay, kahadlok, mitungha bitaw nagkalit si Hesus sa ilang atubangan, mao na nga giingon sa ebanghelyo, nakurat sila. Kabang naakas pagbati nga wa ka kasabot nya magsigi mog istorya nya sa kalit lang mutungah ka ng inyuhang gihisgutan. Mao nga nakuratan sila og nahadlok sila. Nahadlok sila. Apan ang nakanindot ni Hesus sa dihang pagpakita niya sa mga tinun-an na sayod siya, unsay anaas ilang kasing-kasing ug huna-huna. Puno sila sa kahadlok, murag troubled kaayo in mind and in heart. Mao nga niingon si Hesus, ang kalinaw maanaa kaninyo. Gigasahan na yun silang kalinaw. Kay hilabihan man nilang kahadlok. Tungod sa mga kasaypanan nga ilang nahimo. Mao nga niingon si Jesus, ang kalinaw manaa kaninyo. Pag malinawon kamo, kay kanang inyong mga kahadlok, kay inyo kong gibiyaan, kay inyo kong gilimod, wa na'y sukaranan, nga mahadlok mo nga unsaon ta mo, kaysa akong paglansang sa krus, og ingnon talampo nga ba, og nisulti pagyud si Jesus, pag ingon ako, pasaylua sila, amahan, pasaylua sila, kay wa sila masayod silang gibuhat, apil na mo adto, sa akong pag-ingon amahan, pasaylua sila, gipasaylo ta na mo, og unsa may inyong mga kasaypanan, maunay akong gipakamatian, mao nga karon nga nabanhaw nako, hikalimti na ang tanan, pag malinawon kamo. Mao din ay punto ni Jesus, ang kalinaw manaa kaninyo. Hikalimti na ang tanan, move forward. Ug mao kini ang gasa sa Dios, mao na nga niingon siya, lakaw
isangyaw ang maayong balita, ug ang maghinulsol sa ilang mga sala, mapasaylo. Ug mausa na ang atong first reading. Kapasayloan sa mga sala, mao man ay ato ang gihisgutan biya sa ikaduhang Domingo, ang kaluoy sa Dios. Atong gipiyastahan ang divine mercy of Jesus. Mao nga, sa kaluoy sa Dios, hikalimta na ang tanan, sugod na, pagmalinaw na. Kining ato abang kinabuhi, puno manggod sa mga kanabang kaguol, mga kahangawa, na mao na nga, nganong naaman na nato mga pagbatia, kanang kalagot, kahiubos, daghan kay tag mga gibati, nga mao'y hinungdan, nga watay kalinaw. Troubled in heart, matod pa. So we are so troubled sa ato ang kasing-kasing, tungod kay nganuman, tingali, uban ka nato, guilty. Dunay mga nahimo kaniadto, nga nakahatag yun og dakong kadaot sa uban. O baka guilty ka, tingali tungod kay nakalapas ka sa mga kasuguan sa Dios, labi nag mga mortal sin gud imong nahimo. Nag-abortion ka. O baka guilty ka kay nagpuyo mo nga way kasal. O di gyud mo makapakasal tungod kay lagi minyo man ang imong kaparis. Mao nga troubled kay ka sa inyong kahimtang, dili ka at peace. Ang Ginoo maluluyon pag malinaw na, nangayo kag pasaylo kay nasipyat ka, gibuwagan to nimo imong unang baana nya naa na karoy kapuyo. Unya unsaon ta man daghan naman mog anak, gusto kang magminyo, di man sad mo paminyoon. Mao na nga troubled kay ka sa imong kahimtang ron. Apan bisan unsa kadako ang imong sala, mas dako ang gugma sa Dios. Be at peace with God, with His mercy. Kana mao na nga bisan to naa kay ining kahimtanga, huna-hunaa lang gyud ang kaayo sa Dios, ha? So dili lagi ka. Dili ka ingon nga unsa ba nga tulisokon jud gas Ginoo, kay ang gipangayo ra gyud Ginoo pag hinulso lang gyud. Mao na nga siya nay mahibaw nimo. So move on. Sa mao naman na imong kinabuhi. Apan lagi kay gasa man di ay ni sa Dios ang kalinaw, apan dili kini ingon nga gasa nga dawaton diha-diha dayon, naagyud kay buhaton sad aron maangkon nimo ang kalinaw nga gasa sa Dios. Pananglit naa kay gikalagutan. Unsaon man pag-angkon nimo sa kalinaw nga naa man kay kalagot, kinahanglan gyud nga mopasaylo ka. Kanang imo mga kahiubos imo ginang ihikling. Kanang imong mga kabalaka, nabalaka kay ka. Tungod kay lagi niya ta panahon sa COVID. Nabalaka kay kag masakit ka, mamatay ka, o baka ang imong mga anak, maunsa na, sila imong bana, nagtrabaho, daghang kay kag mga kabalaka ining kinabuhia. Mao na nga deeply troubled ta. Apan, isalig nato sa Dios ang tanan, no? Sige tag-ampo nga naay baksin. Karon nga naa nay baksin, hadlok sad ta. Ang uban nato dili sad mo dawat dayon sa maong baksin kay gaduha pa ta ug mao ba gyud ni kay nganong dali ra kaayo ni. Sige tang ampo nya naa na, hadlok gihapon ta. Kanang kamao lang gid unta tang mosalig sa Ginoo ba? Anay lumdom lang ko ba? Diha manggoy tiguang nga nagbagulbol senior citizen. Pagbagulbol niya ni uli sa ilahan ingon iyang Apollo, nganong nagbagulbol man ka? Ingon siya didto ko sa barangay hall. Gaunsam ka dito siya, ingon magud manghatag sila baktin. Unya, ingon siya, naudtuhan na lang gid wa mo gyud baktin, gipang-injeksyonan man nito mga tiguang dito. Un ay dili baksin lo, dili baktin lo, baksin. Baksin, dili baktin. Bitaw ang ako ba, no mo na nga sige lang tagkabalaka sa atong kahimtang.
Mao na nga, kano sa amanta magmalinawon? Mao ni ang gasa sa Dios alang kanato nabalaka ta tungod sa tingali. Daghang pagkulang nato nya gusto tang mo acquire ini, gusto tang mga butang ining kinabuhia. Mga unnecessary na gali na ang uban. Pero hala paningkamot gyud nimo unsay imong buhaton no? Nga makaangkon gyud ka ini. Mo nang wa kay kalinaw, daghang kay kag mga pangandoy sa kinabuhi. Bisan ang uban dili na nimo makabot, hala sige gihapong paningkamot oy pagmalinawon puyo sa yanong kinabuhi. Ha? So mao na nga hinaot unta kining kalinaw sa Dios nga gihatag sa mga apostoles maatua kay gasa kini sa iyang pagkabanhaw maatua gyud ni basta mupuyo ta diha sa pagsalig sa Dios, diha sa yanong kinabuhi, diha sa pagpasaylo, diha sa pagkamapaubsanon. Kining kalinaw sa Dios dili niingon lang simply the absence of trouble. Kalinaw kini nga magagikan gyud sa imong kinahiladman nga magdani mog kalipay, nga magdani mog katagbawan, nga makaingon ka kanindot sa akong gibati ron. Wa na kay pangitaon pa. Gasa kini sa Dios. Pangitaa ka na ug makaplagana nimo. Basta naa sa kay mga paningkamot ug mo sunod ka sa pulong sa Dios. Maangko nimo ang iyang kalinaw nga gasa. Gasa sa iyang pagabanhaw. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ug makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa man ug sa Anak gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghimog bag-ong kabuhatan diya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa matag pangamuyo kita miingon, baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini, atol niining tuig sa Missio Agentes, nga magsaksi unta sila sa pagkabanhaw ni Kristo, sumala sa ilang kinabuhi nga nabag-o. Magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, nga sa tinuuray ilang mapakita ug mapatagamtam sa mga kabus ang ginaingon nga kalambuan sa ekonomiya sa nasod, magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang kanatong tanan nga mga Kristohanon, nga ang kahayag sa nabanhawng Kristo magdanag unta sa atong mga plano sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa biktima sa mga kalamidad, nga maglig-on kanila ang pagkabanhaw ni Kristo, nga nahitabo human sa iyang pagpakasakit ug kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug Blessed James Alberioni, SSP, ang founder sa Pauline Family,
Ibayaw na unta sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na unta sila sa himaya sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Mag-uha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nung Amahan, sayod kami nga imong dunggo ng among mga pag-aampo, pinaagi sa imong anak. Ang Ginoo sa kinabuhi o kabag-uhan, nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Igsoon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga way katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gibangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kalimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mataron. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod, niining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug buos sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gerikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mibikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo mong balingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose ang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaong daygon ug amoy kaong himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ambo kita samahan. Atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasayo kami sa among mga sala, maigon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Pagsulay, Ginoo, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibakita tang timaan sa atong panaginig sa unay. Panagdait manaka ninyong tanan. Kordero sa Diyos na nagawad ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawad ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawad ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kaligtasan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang imong lungsod. O gitugot nga ang gibag-o mo pinagi sa misteryo nga way katapusan. Makadangat sa himaya sa pagabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ninyo nga nagsimba karon pinagi sa telebisyon, ato karong himuon ang pag-ampo alang kaninyong tanan, ilabi na sa mga nagmasakiton. Pag-ampo alang sa mga masakiton, langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa cross, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, og nga ang ilang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gibangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kining atong kasaulugan sa Santos nga Eucharistia pinaagi sa telebisyon,
Atong nahato diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay tungod sa tabang sa atong mga sponsors ug benefactors. Kaninyong tanan, daghang salamat. Salamat sab sa atong mas presider karong Dominguha, si Monsignor Ruben Labajo, usa sa mga Vicar General sa Archdiocese sa Sugbo. Kinasing-kasing sab nga mga pasalamat sa atong lectors, choir, technical crew, ug kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong donations. Daghan kayong salamat. Ug padayon gihapon ang among pag-awhag kaninyo nga gustong mahimong among mission partners ug sponsors. Palihog tawag lang o di kaha bisitahi ang among kumbento. Ania ang among contact details. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank ang inyong donations ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug Happy Easter. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dada ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. I will sing forever of your love, O Lord. For you are my refuge and my strength. You fill the world with your light-giving spirit, who speaks your word of mercy and of peace.